Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang tanan mahimong makasinati og matagtiki, wala usay paagi para mapugnan kini nga mahitabo. Adunay mga sakit o kondisyon nga makapagpagrabi niini, diabetes, eczema ug nakaabling nga mga samad ug busa makasulod na ang mga bakterya niini. Hinay nga sistema sa depensa o immune system o anemia o iron deficiency. Ang simpleng sayop nga paghinlo sa lawas o kakulangon sa hustong nutrisyon mahimusab nga hinungdan sa usa ka matagtiki. Adunay usay mga tambal nga makapahinay sa immune system. Kinahanglan nimo nga susihon ang mga epekto sa mga tambal nga gihatag diha sa bata. O kinahanglan mo konsulta sa imong doktor ilabi na kung dili maulian sulod sa duha ngadto sa 3 ka adlaw. Ug ilabi na kung makasinati o adunay taas nga hilanat ang bata tungod sa impeksyon o kung mutubo o mudaghan na ang maong mga bunol. Labaw na nga kinahanglan dadun sa doktor kung ang bata adunay diabetes o mga problema sa immune system. Ug aduna usay mga antibiotics nga gikinahanglan sa mga bata aron nga pagawson ang mga nana niini. Ug pwede usab nga sa balay lamang pagatambalan ang mga bunol niini sama sa pagbutang og warm compress aron nga moabli o mubuto ang mata sa maong tiki og mugawas ang nana. Gamitan og mga tuwalya o labakara nga gibasa sa tubig nga dili init ug dili pud bugnaw. Dayon ibutang ang tuwalya o labakara diha sa imuhang bunol og pila ka minuto. Buhata kini sa makadaghan sa usa ka adlaw. Siguraduha nga ang kamot limpyo kung gatambal sa maong matagtiki. Siguraduha nga permi limpyo ang lawas sa naay mga matagtiki. Paspas bukalat ang maong tiki, labaw na kung naay hugaw o germs. Kung ang mga samad mag-abli na, kinahanglan nga imuhang kuhaon ang mga nana niini og ang dugo og punasan gilayon ang samad gamit ang limpyo nga gapas nga gibabad sa antiseptic solution. Hugas ug ipauga ang palibot sa maong matagtiki og tabunan og plaster o gaze aron nga mapugnan usab ang pagkalat niini og para dili kaluton sa bata. Hugasan usab ang kamot human sa paghinlo sa mga matagtiki. Kung ang bata adunay matagtiki, makatabang ang paghugas sa bata kada adlaw o kaduha sa usa ka adlaw. Labaw kung grabe kainit ang panahon. Gamit po og antiseptic solution sa matagtiki mismo for 1 week. Hatagi siya sa ihang kaugalingong tualya og mga higdaanan nga dili gamiton sa uban. Labi na, labhan kada gamit niini aron nga mamatay ang mga kagaw. Apila ang mga sanina nga gigamit sa naay matagtiki. Ayaw pislita ang hubag, mahimong mas delikado sa impeksyon kung kinigihimo og sakit kaayo para sa bata. Ayaw pud og gamit og dagom sa pagpagawas sa nana tungod kay pwede nga makakuha og tetanus gikan niini. Kanunay usab nga susihon kung naay bag-o nga matagtiki nga nitubo sa bangbahin sa lawas sa bata. Dalha dayon imong anak sa doktor kung ang matagtiki mo daghan ug musakit kaayo. Pangutana ang doktor kung unsang pain reliever ang pwede tumaron sa bata. O kung dili effective ang antibiotics, ipa-blood test ang pasyente kay basig kinahanglan na o mga minor nga operasyon para matangtang ang nana. Gitawag ang procedure nga insertion. Adunay general anesthesia o surgeon nga mohimo sa mga procedure. Dinhatagan ang pasyente og antibiotics pinaagi sa intravenous drip. Ang matagtiki mamahimong maghatod kini og discomfort og sakit.
kini usa ka kondisyon nga kinahanglang mahatagan og tamang pag-amuma o pagtambal aron nga malikayan ang mga komplikasyon. Ang mga profesional sa panglawas nahiangay usab nga malambigit sa pagtambal sa maong matagtiki. Bisan pa man niini, adunay mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag potensyal nga benepisyo sama na lamang sa EXL Makabuhay Capsule. Ug dugang pang mga health tips ang atong pag-asayron sa ato ang pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Kini paghihapon ang inyong atiging inyong makauban para sa health tips for the day. Nasayod ba kamo nga ang matagtiki mao kining mga hubag nga mutubo sa panit nga sinugdanan ang sintomas ini mukatul unya mamula unya mudako pagyud ang hubag. Sagad mo tumao kini diya sa inyuhang samput, ilukan, liog, abaga ug paa. Musakit ni pag-ayo kun adunay nana. Ang atong panit mao importanteng bahin sa lawas nga paligunon ang immune system nato. Kung huyang ang atong immune, dali ra kita maimpeksyon kung may kadaot sa panit. Mukomplikar ni ngadto sa ubang sistema usab sa ato ang kalawasan. Kalagmitan sa mga hinungdan niini mao ang kahuyang sa immune, kahugaw, pagka-alcoholic, diabetes, chemotherapy ug exposure sa isog nga mga chemicals. Busa ani kining pipila sa mga remedyo pagtambal sa hubag o matagtiki. Ang neem tree, ang dahon ini mo'y imuhang pagkadukdukon o laputon o ibutang direkta sa hubag dahil ibugkusan nimo sa limpyo nga panapton o cotton bandage. Ang aloe vera makatabang usab kini diha sa imuhang bunol o sagulan kini sa pinulbos nga dulaw or turmeric powder. Ang dulaw or turmeric makatabang usab kini sa maong samad. Ug usa-usab sa makatabang niini ang gumamela usa sa mga herbal nga mga tambal nga nahimong magamit kini aron nga dali mahinog ang maong matagtiki. Siguraduha lamang nga ang permilimpyuhan ang imuhang bunol ug ang mga kamot. Ug aron nga mas makabaton og himsog nga panlawas. Himsog usab nga pamanit, mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ka. Ang Makabuhay Capsule adunay halapad nga mga sakop sa mga benepisyo nga imuhang maangkon. Makatabang kini aron nga mapalig-on ang imong resistensya ug panlawas batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod og mga sakit. Mutabang usab kini ngadto sa pagtanggal sa mga toxins ug basura sa ato ang kalawasan ug magpaayo sa mga proseso sa detoxification. Ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus adunay anti-inflammatory properties nga mamahimong makatabang sa pagpahiyos sa mga pagpanghubag sa kalawasan ug lakip na makatabang sa pagpaubos sa stress ug pagkabalisa. Mao nga ayaw pagduha-duha sulay ang Makabuhay Plus Dietary Capsule ug kana ang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ninyong itawag sa 0927-405-3550. Inyong nakauban ning adlaw, Ate Ging, hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang imuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo,
makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Our town, our radio, Radyo Natin.